Pag-ampo alang sa kalinaw. Ginoo, sud-o nga palihog kaming imong mga binuhat. Daghan kanamo karon ang nagkatibulaag. Samtang ang uban nagpuyo sa tumang kalisang. Tungod sa pagpanghasi ug gubat sa daghang lugar ning kalibutan. Kaluy-i kami, Amahan, nga nahumutang sa kalisod tungod niining kagubot. Palihog, buligi kami sa grasya. Hilabi na ang mga matag pamilya nga naglisod sa pagpangita og kapanag-ingnan. Ginoo, hatagan mo unta ang matag pamilya ug tamang kakuhaan sa ilang mga panginahanglan. Grasya sa kusog, sa maayong panglawas ug hataas nga kinabuhi. Grasya sa oportunidad nga makapangita aron mahatagan ang pamilya sa mga panginahanglan. Taliwala ning kagubot nga nagdala og kagutom ug kapit-os sa kadaghanan. Sa kasamtangan, nagpadayon og pagtaas sa mga palaliton. Nagpadayon usab ang kagubot sa batakan nga panggamhanan. Gihangyo ko ang imong hustisya alang sa tanan sa katilingban. Ginoo, mapitol na unta ang mga pagpanglupig, pagpanamastamas sa kaban sa panggamhanan. Mapitol na unta ang kadautan, ang pagpangabuso, pagpanghasi, pagpanghadlok. Labaw sa tanan, giampo ko nga mahigmata na ang katawhan aron sa pagsalikway sa mga tawo nga nagdala og problema, pagpangabuso ug kadaot sa tanan sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Gihangyo ko ang imong pagpasaylo kanamo. Kaluy-i kami, Ginoo. Gihangyo ko ang imong presensya. Ug sa tanang higayon, hinaot dili mo kami biyaan. Amahan, palihog dungga kining pag-ampo. Amen.